Ang gift ni mo ha, o imo ni ang pingin ni ha, ayaw ni gupa, isuot ni sa imong kaban, o di magupa. Igsuon kung asa si Kristo, ako giampingan, nasa mga, wala ako gipatara, harang dili siya, magupa, magdal ko galan. No, Jesus Christ is a person nga gasa sa Dios nga dapat nato, usaman. Atong ikinabuhi, atong ikuyog, atong istoryahan, atong simbahon, atong ipakita sa kalibutan nga kita na ay Kristo nga gasa sa Diyos Amahan. Amen. And so here we understand that we are Christian not just during Christmas time. We are a Christian not just on Sunday basis. We are a Christian at all times and all days and 365 days sa usang kating tubig igsoon. Because that is the reason why God gave us a personal gift. Expensive, the free, and the personal gift makaigsoonan. Iparayon ta here, God's gift is eternal. Ano mayo mo eternal? Chapter 16 again. Whosoever believes in Him shall not perish but have eternal or everlasting life. Usang klaseng kinabuhi madawat na to? Kinabuhi walay katapusan. Igsoon ko, ganahan pa mo makadawat o kinabuhi walay katapusan kinis kalibutan? Ganahan mo dinis kalibutan, eternal life mo? Ha? Kung eternal life mo dinis kalibutan, loay kahil mo. Dili mo mamatay, pero matiguan mo, pagkakapoy, mag-antos. Muna, it's a blessing to die at the old age. Why? Because it means salvation from suffering. It's for sure kang watong langit. Pero kung watong ikat impirno, it's not a blessing. It's another step towards a more harsher pain. Okay? Kung pag-antusan. So, din indapita, magitan ko mag-exunan that the gift that we receive from Christ is eternal. Yung sa ninduta aring gasan is nadawag gika nila God. Well, it's not wrong to receive blessings. O, oh, madawatag, nakadawatag makaroni, madawatag contents, gikan sa Southeast Ministerial Fellowship. Okay, praise God, ani. But these things will wear out. Kining mga butanga, mawa, malungtad, dili ni malungtad, mawala rin siya makaigsunan. But the gift of God is eternal. Kining kasa, bitaw, mas kinabuhi, walay katapusan. Kinabuhi. Usa mang klase kinabuhi ni mong dili na mahuman? Kinabuhi, puno sa pag-antos or puno sa kalimpay? Diba, we usually want nga kinabuhin dili mahuman, katong nalipay ka. Diba, during the time nga nalipay ka, may ka pagkanindot dili na ni mahuman ining panahon na. Diba, niyo, kari, how I wish nga muhunong ang kalibutan, muhunong ang panahon, para dinhiragin ko aning panahon na malipayon ko. Diba? Kasamay mo ni Ana, and so on. It's very normal sa tao mag-desire sa eternal life, kinabuhin dili mahuman, basta nalipay ka. Pero nag-uol ganit na sakitan ka, kadugay ba mahuman, hindi kalikutan ang mahuman, mangangin na lang ka. Doon bubalik na lang ka Ginoo para mahuman na ang tanan. Para ma-impas ang utang, hindi na ko masakitan, hindi na ko mausa pa. Pero ang Ginoo na may nagang plano, nagar pa man ang wala. Manawas. Munang dili usa, munang watay mahimo, pero importante, masabda na ito, Exod. Ang gasang nadawag na ito, kung naana si Kristo sa kasing-kasing, eternal life. Kung saan man eternal life, kasing-kasing, ang kinabuhing dili maputol, dili mahuman, tungod sa kalipay, or puno po sa kanang gugma sa Diyos, ganaas sa langit, muna yung pinakanindot na kinabuhi. Yung dyan, 28, ito ninaan, give them eternal life and they shall never perish. Kasi hindi never perish. Meaning to say, hindi sila malaglag sa impirno and neither shall any man cut them out of my hand. Wala ini bisan taong, bisan unsa, bisan kinsa nga makaagaw nila gikan sa aking kamot. Muna igsoon kung kita ang Kristohanan ta, naata sa kamot sa Diyos, ningon ang Ginoo, tagaan ako sila kinabuhing walay katapusan. O walay tao, walay demonyong makaagaw nila gikan sa akong kamot. Kay may kanta ganito, how great is our God. Dako kayong atong Ginoo sa oyang kamot ko sa pagkadako na kamot. Ngayon, what if, Pastor, maambak ko? What if, sa kamot sa Ginoo? Ako, maambak ko ganahan sa kamot sa Ginoo. So, tingnan ka, Exxon, try jumping away sa kalibutan. So, why ko nung ambak, Exxon, sa kalibutan? Inig, ambak ni mong asa ka lang din kalibutan gihapon. Amen? In some way, God is bigger than the earth. I tell you, the moment you
from God's hand. Even if muamba ka landing gyapon ka sa kamot sa Ginoo, mao na ayaw na lang yung gawas kamot sa Ginoo. Kaya wala kang paglaom sa pagawa sa Ginoo. Sama sa Psalm 139, bisan mo ato ko sa lubnganan na ang Ginoo, mo ato ko labaw sa langit na ang Ginoo. Asa man diay ko na ang Ginoo. God is omniscient and omnipresent. Amen. And so God is in everywhere. So eternal life ang atong nadawat. Kinabuhin dili mahuman. Nganong dili mahuman? Siyempre, di man maputol. Nindot, malipay, puno sa kadasig dito yung zone. Here, we understand that the material gift that people have will just go away. And the last point mag-exunan is God's gift to man must be accepted. Okay? It's expensive, it's free, it's personal, it's eternal. Okay, tapusan. Gasa mo dahil ni dapat ni tawaton. God's gift must be accepted. John 3:16, ningon din ha, for God so loved the world. Isa may nakasagoon ni Nexon. I would encourage you nga inyo ning sagoon. Why? Because usa man siya sa mga verse nga nahimot ang Diyos tuwanon. Mao po niyo sa ka-verse nga nanong na ating Pasko. Nga nung na ay Christmas bonus, nga nung na ay kung saan pa nandi ha, it's because of this verse. But this verse is very powerful. So an expensive gift is useless if dili duwaton. A free gift is useless if dili duwaton. An eternal gift useless if dili duwaton. A personal gift is useless if dili duwaton. And that's why this gift of God the Father dapat gawaton sa usa ka tawo. In John 1:12, but as many as received them, or Him, to them gave them the power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Diba ato naman yung gitusak-tusak sa atong klase igsoon? Usang klase yung pagdo dapat ka nang didawat. Kaya may mga tao nga, okay, dito ko na, pangutahan na, imo pag didawat yung gisulti sa imo kasing-kasing, wala. So dili, tumawang tinuod na pinabuhi. And so here we understand that we need to accept Him in our life. And how is this gift be accepted? Number one is you admit that you are a sinner. O kitang tanan, admitado mo tayo magkakasala, amen? Sa verse nga itong gibasa sa negative, or I mean sa good, sa bad news, sa gayong bad news na ito, makakasala tayo sa verses ito. Romans 3:23, Romans 3:10. Isaiah 64, Romans 6:23, 3:23, 3:10, 3:9, and after that, be realizing that Christ did come and die for you. In Romans 5:12, tingon mga eksunan sa akong ibasa kaganiha, sa usa ka tao na himong nakasulot ang sala sa kalibutan, sa usa ka tao ang tanan na namatay. Pero sa usara pod ka tao, kita makadawat sa kaluwasan ng mga sesis. Here niya na, by realizing that there is no other way. Atong unang-unang, wala na gina yung paagi na kita mahimong mamaluwas, kundi ang paagi na sa Heso Kristo. There is no other name na kita mahimong mamaluwas in the name of Jesus Christ. Ningon, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Amen? Unang ningon po ko sa Acts 14. Walay lain ngalan nga gihatag sa Dios. Okay, verse 3. Go back to that one. By realizing there's no other way, Acts 4:12, no other name nga kita mahimong mamaluwas. Muna, nganong si Kristo man gyud ang atong saligan nga maluwas ta? Nganong si Kristo man atong saligan nga mahimong tang maluwas? It's because Acts 4:12 diingon, walay lain ngalan gihatag sa Dios Amahan dinis kalibutan nga ang tawo mahimong mamaluwas. Ang ngalang nang ni Hesus Kristo. Unsa day meaning anang Jesus, it means Savior. Unsa day meaning anang Christ, meaning to say the anointed one in Hebrew, Yeshua Messiah. In English literal na translation, Savior, the anointed one. Manluluwas nga dinihugan. Maunay meaning ni Hesus Kristo magaigsoonan. And so here we understand in number 4 by confessing Him as Lord in Romans chapter 10, 9 and 10. Diha sa imong kasing-kasing imong tuhoan sa Jesus nga imo siyang namatay pero nabanhaw sa katulo kaadlaw o imo pong isugid sa imong baban na si Jesus mao ang Dios, ikaw mahimong mamaluwas. Ningon pag yun nga kaigsunan sa number 5 by receiving Him as a Savior. 10:13, you call Him upon the Lord, you shall be saved.
sa panahon nga naa kay kalisod, sa panahon nga naa kay kakuyaw, kinsa man imong sampiton, mama, papa, kay kaminaw okay. Ninyo sa imong mama si papa is your knight armor, nice and shining armor. Mo na sila o kinsa ba inyong inigugma ba inyong sampiton kay sila mo protektar ninyo, di ba? Pero kining mga tawhana ninyo matabang, pero isgutan gani ang spiritual, wala na ni matabang ninyo kay utro sa ating luwasunon. Amen. Wala ilain natong sampiton igson ang Dios ang ngan sa Ginoong Moses. Una importante masabtan nato is the next line akong pangutana sa mga tawo wala pa nakadawat. Mao ni siya. I have a question. What will you do to this gift that God has given you? You have two choices if you accept this. Kung dawaton ninyo kining gasaha, mahimaw kang malipayon kauban nako dito sa langit puhon sa saktong panahon. Pero kung inyo ning reject exon, wala ko duduhang ringon ko, you will forever suffer in hell. Magantos magtingkagol ka sa impero exon. Because the very gift nga crucial madawat nato, kiningasahan si Jesus Kristo, gihatag sa Dios ang ahan nato, makalangit ni nato, makapahimo ni nato, nindot na kinabuhi ni kalibutan na. Pero kung atong ning reject, kinipod makapahimong mga impero nato, kung ato kong kinabuhi, dili gud ma-drawing, dili ma-picture, dili ma-describe tungod sa kagubot, mas gubot pa sa lukot igsoon ang kinabuhi kung walay Kristohanon. Walay Kristo. Muna nga lang, dili ko mabuhi, kung wala ka na ako, magkaguliyan ang kinabuhi. O, kung anong mensahe, mauna ang naadid niya magkaigsoonan. And so here we understand that the gift of God sa kalibutan, walay lain sa Yesu Kristo o siya lamang ang ato ang pasidunggan sa panahon sa Pasko. O nang inigabay ni Kwatro, ayaw kalimti ang inyong i-offer sa Dios nga mao si Kristo, una sa tanan ang inyong kinabuhi o sunod ang panalangin niya atong kanon tungod kay magkausat ang pagkaon sa panalangin. Amen? Pagpakan atong inyong mga eksunan o mga karugtang. Atong awito itong mga eksunan pagkamahal.